Hello mga people! Magandang hapon sa inyong lahat. Ito ay sudlanan na magi. Pero ang laman ay ito. Parcel ito. At saka mayroon akong makopa. Masarap na makopa. And also the mango. For a mango float. Gagawa ko ng mango float para mayroon tayong mahagilap na piso-piso mga sis. Eto, binilang ko na ito kasi may mga ilaga. So, para hindi makain ng ilaga, binilang ko na siya. At saka, punta ako ng bayan ngayon. Kay, mayroon akong bilhin doon para kay Mother Earth. Eto, dito lang muna ito. Ikarga yan sa tri-cab mamaya. Kumain rin sila ng mga makupa dito. Naa sila din ni Utik, si Jongjong, si Budog, si Alan o si Lilin. Tara na kamo. Naapo dani si Liri. Naa si Mimi. Hala, may bagong ano si Mimi. Bisikleta. Puno pa siya ng ano. Ay, muntik na mahulog ang ano ko. Puno pa siya ng makupa. Unsa? Oh, agoy ginoo ko. Agoy ginoo ko pagkabuling. Pagkabuling sa ulitaw. Koreana. Himasain na din na si Undoy kay si Undoy ginoo ko walay panty makita yang sululoy. Agsakay kita sa tri-cab. Paingon na mi sa ubos kay naami paliton adto. Palit po din ko sa bahog sa baboy ni Mother Earth. Daw palit po din ko sa bahog na ko sa pato. Kaya si Utik na lang ngayon ang mag-tri-cab kasi nagdala ako ng motor. Hindi kasya ang ang dala ko kaya si Utik na lang mag-tri-cab. Si Utik na, nabukog siya sa bangus. Naapa, wala na. Nung saan mo na Ipakaon lagi kagay na sa kanon daw saging, pero daw, ipaana ba? Kaon bitaw ko, wala na wala. Iana pagtulon ana Hangad ka magtulon, kaya para madalagid siya. Natunok siya sa, nabukog siya sa bangus. Ayan na pag-uban-uban Koreana kagabiin na. Sige, ubanon si Koreana. Agsakay ta. Ay, lisod po magbaklay ta, no? Wala pa may tri-cab, no? Si Budog ang mag-drive sa kang Lilin. Dani mo sakay sa kang rikla ni Utik. Ikaw na, Tik. Ilimugmuga na siya unya, Tik. Iana ba? Oh. Kay para mawala na iyang bukog sa bangus. Ha? Iti sa kabing toylin, ay ging. Bakit losi meron na siya daw anak siya. Natunog sa bangus. Bukog. Nabukog ba? Sige na. Awi, gino ko hinay-hinay reklam. Sugayo. Here nami sa Balingwan Market. Mag-una sa palit sa bugas. Lin, asa pa magpalit atong bugas? Panulaya taon na. Sige. Lilin ang buhay bukid. Utik channel. So baka naman dyan makasubscribe. Magpalit sa demi sa bahog sa pato o sa baboy. Ato na din agian dani inya Lin. Laktiting para sa baboy ni Mother Earth. Kaya nanganak man yang anay. Magpalit pod ko sa PDP para sa pato. 5-4. Napulo ka PDP. Dayon. Laktiting. Ang saan ito nga laktiting? Binig? O, kanang pagata sa anay? O, dayon. Kuan lang. O, napulo gyapon. Pila ganito? O, napulo gyapon. Ha? Daw napulo pod ka kuan. PDP. Ang PDP ra may wala. Walay PDP ninyo? Wala. Hagoy, ginoo ko walay PDP. Saan man ni? Ha? Integra 3. Uy, ginoo ko integra. Para pato? Pwede na. Pwede na sa bato. Dollar ba yut? 45?
Patutunayan po. Patutunayan pila 45. Ang tetra tigra tayo. Patahop na lang ako abi. Takot na lang. Oh, Napulo ang gano'n. napulo ka tahop. Oh, napulo pud ka tahop. Oh. Kay mahal ang integra para sa pato. Tahop lang sa ta. Mga tiktik tahop lang sa muha. Kay wala may PDP. And apili day ko sa kuan, darling, 5 ka cracker. Ano sa to? 5 ka cracker. Lima ka cracker. Oh, 5. So, Kusa yung mga tahap puti, ilo. naari puti. Like puti sa pagbati. Lami ng puti kay pagbati man no. Unsa man ning naa sa puti? Juan. Gatas-gatas. Gatas. Ada yelo te. Ang yelo, unsa man naa sa yelo? Ahok na yun. Tagpila ning puti. 94. Katong gatas-gat ay katong yelo. Juan. 26. Kani lang ako ah. Ang puti sa imong pagbati. Oh, puti sa imong paghigugma. Napulo. Napulo, darling. Oh. Cracker. 5. Uy, ano po, pagdala na po na ako dani unya. Bitsin, ano to? Bigbitsin. Pig bitsin? Dan walay bigbitsin na mo man. Ay, wala pig bitsin karon. Ang pig bitsin para daw na siya sa vitamin sa mga baktin. Ako ra balikan ha. Oh. Kay napa mi paliton. Tatik ta. Si Mimi. O sila ni Lilin adto na ay gipalit. Di mi sa taas sa ilahan ni Richard. I forgot everything. Kani siya Lin ba? Kani siya. Kani ing ani 100. Ala tagpila ni siya charge. Kani 85 ni siya. Si Richard here. Kanaa napulo 20. Wala 30 ka buok. Wala makabawi baka kuani no. Ninggo float akong kuan. Ligya. Ibaligya. Kana lang ako at hard. Ha? Larang agta. Aradam. Nakasingko diya de. So, eto na. Chard, madam, thank you so much. Going to kuan na mi ubos kay naa pa mi paliton adto. Ang terminal here sa Balingwan, hapit na jud mahuman. Oh, di ba? Oh. Hapit na siya mahuman. Ingat-ingat kor kay basig matambling ka diha kor. Palit niyo og bugas. Ha? Naa? Kato pa ya sa mahalin? Oh, isa ako ato dam. Oh. Pila ganito siya da? 1 to 70. Asin. Tarik. Sakyan bermin kita. Dua ah. Ang golden lang kay yan ang hapon lang. Dayon. Ano brown sugar ni mo? Kaning kape kang papa ra ni siya kay si mother ang iyang timplahon katuman ang kape ni Auntie Mercy. So, yara, dili pa. Magpa-counter na pa. Tag 20 kay kuan. O kanira ay. Ay, naapa niya niya oh. Kani po siya dam. 69 dam. Ay, 69 o 23. Asa na daw? Dito ba kaya ako may mga. Si Api lang nagbayad. Upat na. Oh, 92. ako ba na? Size. O 74. 172. 172 tanan siya dam. Oh. Api lang na. Api lang eh. Kasi apilon. Api lang ba dito? Panghit 100 sirado. 200 sarado. Sige. Gamay. Kanila yun. 200. Naghatag Nakatag ng na siya dam 200. 100. Oh, okay na ko. Agi sa kuha. Hindi ka magpiot na rin. Asa ang bugas stick? Mga siya, bugas dog? Pangas? O sige, kajut lang ha. Nanay, try cab. Pangas ni si kuya. Kana, okay na siya. Hawiri na dog. Dato merkado? Kuya, pwede ko rin tawag ng dalan ko. O, sige. Hala, napay kuan niya. Bahog sa... Bahog. Oh, ito, tuyo pa na. O, sige.
Adto ko sa merkado. Kabay unta ko sa kuan. Ha? Nalaman sa kanan, ha? Adani ko? Oh, di ano. Oh, sige. May babaw, madam. Kay magmotor man ko, si Otik ra magdala sa kuan. Kay paingon po si Otik sa Pangas. Kana dato na kang mama na. Sa balay ko. Daw man tong kuan mga Tupperware. Oh, Tupperware. O dato gyapon na, dito gyapon na laho sa balaya. Kuha sa tingo dala. Akong madala dito. Daw katong ako ikwantik. Asa tong nasa Ang akong bayaran niya dani lang kami. Oh, pila man. Pili Ano ang- complete pa yung dito kay wala pa kwarta. Ha? Pila tanan niya. Ah, pila ko bukod sangko sa mapulay. Sira. Sira isa. Tintang tao. Si Tinta. Imo na ni 30. 30 amo duha dani. Ay, dili sa sinta yun. Sa Sinta to duha. Sa Sinta plus si Tinta lugar. Oh, daw bahog na yun. Daw bahog. Magsayod. Oh. Ilahos ka ba ni dito ila mama ba? Oh. So ang bahog og kuan bugas. Ikaw na masayod. Oh, sige. Sige. Ano bigala na nito? Mga Dala lang ito dia doy. kargahan na daan. Ikuan na tikha dato sa kuan. Basig malimta nang nasa likod. I-check lang dayon unya. Ihuwat na lang. Kay magmotor man ko guys. Nya sila ra mo maglahos dito. Nya si Doy Doy Dani og si Alan nara Dani. Magsunod rami karon. Ako ang una nakaabot, si Mimi. Nanay relo ni Mimi bay. Nanay relo ni Mimi. Ato sa tupang hakuton dadto. Kay naradani sa tricab. De, napabadani de. Kani siya para sa mango float. Eto kay mother. Kuatik oh, palihog tik kala nagisi. Ya, okay na ya. La, salamat ya ha. Sige, salamat. Agsakay na lang mo? Kanya ni dalik. Ay, sakay na lang sila ni Utik pagbalik adto. Uli sa ilaha. Ang bigas ni Mother Earth, di ara. Bandir ni putang. Dana. Adi lang. Ikaw na kay basig mabasa ka na. Hala, Who is that? who is that? Kabayong buglat. Hala, sosyalan lagi mo, nagkaon lagi mo og lansunis. From where? Ito ang sa akin, dalhin ko ito doon. Para yan sa mango float. And ito, mother, para sa'yo yan. Hala, asang isda, ma? Ha? Balik na si Utik. Muuli to si Utik sa ilaha. Kay, Hapon din ay. tuam sa iyang gipalit dadto. Niya, tuam sila alan dadto sa kuan. Tingsid. Oh, waiting shed nagulat. Ang isda, mother, where did you put the isda? Na isda ni Mother Earth. Ang sarap ng ulam, mother. Yes. Bangus, hala, nabukog si Utik sa bangus. Tangsa. Kaganiha. Wala pa nakuha. Bakit? Kuan nang tato sa iring mano? Anaan sa iring ba? Wala iring dito. Anay la iring dadto. La ang baboy man nabasa ma. Ha? Gigatas na ko. Ang mga baktin? Tutoy. Pila ka buok? Wapat. Aman ang baktin. Hala. Ngano man naagi tabunan nimo, mother? Tao din tugnaw. Hala. Dik-dik. Ala magitudnaw sila ma. Tabong ni gani. Tahop maning uban, mother. Ang kaning imo laktiting manang imuha, di ba? Pero dagan kuan pa sa anay. Dagan gatas. Daghan. Guy Ginoo ko. Okay, bantay ma. Kana ah. Anong bahog? Kana utuhon na sa nako na karon la. Hala bugat-bugat man din siya utuhon nako da. 10 kilos ba yan ni ah. Ugma na lang ng kuan. Kaluoy sa mga baktin eh. Dito nagsumida na diaw, bakit kita na danay. Upat ra ba ni kabuok, mother? Kinanglan din siya ati manon pagpatutoy. Hala, uy.
manihapon sa ako diri ay ako mag-uli dito sa payag. And ito ay bigyan ko si Mother Earth. Kamatis na? Mother Earth, you like this one? Yeah. What is this? Makupa. Ay, you're so very bright. I like your brightness. Makupa mga sis. Kaunta sa makupa. Kaganina pod sila dito nililin. Ako po sila gibilinan sa makupa. Nangaon po sila makupa dito no. Okay, di biya ni kada adlaw magbunga by tuig hapon ni siya. So magtilaw sa ta sa makupa. Tag 25 ang kilo dani. Wala, ang sarap ng ulam namin. Super sarap. Bangus na gimarinate. So karon diri ta manihapon. And eto, bigyan natin sa Mother Earth ng makopa. Mother Earth, this one, I want this one. That one, because I will put the makopa here in that. Okay. You like big makopa? Okay. It's that big. Oh, very, very delicious. Asa man ning palit? Dito sa Amerika. Sa likod, mother. My face is not clear. So, I will give to Mother Earth. Hala, nindot pagkakuan butang o, di ba? Jalan. Oh, sa Pasko wala na ni makupa. Wala na ni kay. Karon pa man ni ating makupa. O insakto na mo mother kay tagaan po na ako si Kuan Dani, asawa ni Loy Loy. Hala, very nice. O, di ba? Mura siya grapes. Dito ka sa luyo na kinakaigluto ko. Ako nga tagan pala ni asawa ni Loy Loy, Santinisa. Bahimbahin mga sis. Loy, sila nagproduct sa ilan na puan. Antinisa balay. Oh, sila nagpuyot ko. Yeah, di ara. Ay, ugma day sila maguli ni Jan day pa? Oo. Ngan? Friday pa man ugma. Ano lagi kay pagkasabado diha siya mag-duty. Diya siya mag-duty pagka Saturday. So here ako. Di ko maluyo Hala. Kaya nakagluto. Hindi ako nakatikim nito. Tikman natin ha. Ay mamaya na lang siguro pagkatapos natin kumain. Masarap na ulam for the dinner. Hala. Very lami. Hoy, mga unta ninyo tanan. Masarap talaga ang ulam ni Mother Earth. Hala. Ano na pa? Napa di ay? Diya sa na kay kanila giluto lang na ako yung lama. Ang katungkuan, katong tinae. Toyo ka daw. Imo gi adobo? Hala, sige kaon na ta. Nasad ako sa baktin kay upat biya kabuok sila. Sige na, mag-pray na, Mother. Pare na. Ay na, sina diya ma. Ay na po konda pare. Bless God for it. God bless. Sige na, ma. Pray na, ma. Samahan sa anak ko, santo amin, Lord. Ang salamat, Lord, sa gasyon. Iyata ka na mo. Nga among kanoong karon, Lord, at sining tanang, Lord, makapagpasig mo sa kansog ka niwawa sa Lord. Sining tanang, Lord, among kanyang kasalmatan, pangalis mo sa anak ko, sa Jesus, amin. Pangalan ka ng anak sa santo. Amen. Let's eat, guys. Patong palamat na ma, o katong kuan. Ang saman. Katong Ang Tuyo. bihod. toyo. Bihod. Wala pa man naluto ang bihod. Sarsa. Ang bihod sa kuan, bangus. Dagko, de pa ang bihod pa. Siya ko. Isa ka bihod. Mga unta, tanan. Hugas-hugas muna tayo ng kamay, mga sis. Magtuyo, tama daw magkuan? Maglasa ta? Kato na. Asa man nga kato na? Ang luto tapan mo. Unsa man ang kuan man ah? Kato man ang kuan. Toyo na ah. Ha? Toyo tuka. Ang katong gitimplan niya? Mga unta, tanan. Lami kay migsudan. Yummy, yummy. Bangus. Dani ako. Diyan lang, giday tagdayon?
Dita ba yung? Sige. Wala, sarap lang lang. Ante, papunan na lang mo. Natuno magud sa pista. Unya si Papa, siya ang mangluto dito sa Kanglilin. Para? Mantika. Ha? Mantika. Well, di nga. Di man ni adobo pa. Basta pa. Anak na. Hindi ko ba na. Ang papa sa imo. Sabaw man siya mother. Hindi man siya yana oh. Lami. Kaganahan ma? Mantika tayo. Masarap. Lami kaayo. Masarap. Masarap kainin. Hawa lagi daming kay Ay, ko si Rob. agoy. Limo. Sorry. Awa. Wala nakita nga. Tanawa na sa... Ang ako nakita ang suka. Artista lagi kay Kamadre ba? Ang suka may ako nakita. Ada pitutek na bukog sa ila. Dito sa kuan ilalilin. Diba? Humok man bukog ba sa pinilaw niya siya? Ano ka na da? Dili ang pangibimaw bukog no. Ang plapon mo kunin mo ni. Kaili siguro sa suka. Ako gut-gut man bukog. Ya ati papan mo. Oo. Hindi ay dugayon kay magbago na yung isip. Una-una di Papa. Karon kay nagyamar. Asan dayon? Kasal din, mausap ang huna-huna. No. Di tanggan siya kay kuha siya. Kamay mag-party. Ang kamaga. Ngayon, ito sa baling sag. Ah, dito ra sila dyan mag-party di ay. Tanang kamada. Huwag na nagay ng Geraldine. Mo man na imong paborito nga baso? Katong isa. Ay siya? Ako ra. Ni Ilo? My favorite kuan. Glass. Natay ba na ni kuan mama ni Doktor? Kani mo ma? Agkatagba magutaray madi kadagan sulod. Sambo kayong bangus da. Nahumanamig kaon, magkaunta sa makopa. Diba? Mura siya grapes. Mura siya grapes. Lahi na tong grapes bayot. Makopa ni siya, lami kaayo. Ako siyang gihugasan kay para ready to eat na dayo, no? Lami ni siya, butangan sa asin. Do sa asin. Busog ko buyag, lami ang musudan. Lami. Mader, lami siguro siya isulod sa ref. Para pagkaong bugnaw. Para tong kuan mo. Ano? Nilo tong baba. Ha? Nilo. Lami siya. Di tamis. Labo nga pagkakuana. Meron ako sa Pasko na apa ni sa New Year. Wala na yun Palang igok na oh. Ngaluoy ko sa baktin upat na baka buo. Katulog na sila oh. Ha? Natulog na sila kay may tulog na kay dili tugnaw. Ay nga na ang gigutom. Lami siya mura siya kuan. May ubang tabang da. Mura siya makupa. Dili siya lagat-lat. Lami Hinog naman siya. siya. Ha? Hinog na. Ay paghilaw ra ang kuan lagat-lat. Okay na guys. So
So, daghan kay salamat ninyong tanan. Kay mag-ulit na sa tano, gabi inapod. As usual, ingat-ingat tayo sa daanan. So, dalhin ko ngayon ang flashlight ni Mother Earth. So, thank you guys! Thank you sa lahat. I love you so much! Ako ay magpaalam na. Bye!